Napaik ang 8 ka buwan nga bata nga nabiyaan sa amahan nga midagan pagkasulog sa ilang balay. Lalaki nga nadaot sa gidili nga drugas misunog sa ilahang balay. Big time pusher sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga dugay ng gipangita nadakpan. Tubig sa MCWD kontaminado tungod sa mga busbuton nga tubo nga nasudlan og hugaw. Patay ang usa ka retired police nga taga Calamba human gitabangan og pusil sa duha ka tawo. May hapon Subo, Kabisayan, ani ana mga balita, uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Biyernes, kasumaran sa Independence Day, petsa 12 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, karong adlaw gisaulog ang ika-117th nga Philippine Independence Day. Gawa sa parade nga ipahigayon karong alas 4 sa hapon. Sayo nga gisugdan sa dakbayan sa Sugbo ang pagsaulog nini. Usa ka solidarity run ang mibuka sa mga kalihukan sa syudad Glen alang karong adlaw sa paghimo ang flag raising ceremony at tubangan sa City Hall. King Perez, sugin nimi. Gisugdan sa dakbayan sa Sugbo ang pagsaulog sa Independence Day sa usa ka solidarity run. Gisalmutan kini sa mga empleyado sa City Hall, cause-oriented groups, mga batan-on, sundalo ug pulis nga nanukad sa Block 27 sa North Reclamation Area. Gitapos ang dagan sa Plaza Independencia. Gisunod ang usa ka misa sa Plaza Sugbo, din usa ka hamubo nga pasundayag ang gihimo sa mga batan-on. Sa iyang speech, gihagit ni Mayor Michael Rama mga empleyado nga mahimong mature nga public servants. Alang sa mayor, kinahanglang selfless ang pag-alagad sa publiko. Saadsab sa mayor nga iyang panghingusgan ang paghatag og kagawasan sa kasapaan, coastal areas, kabukiran gikan sa mga daotang pamaagi nga makadaot sa kinaiyahan. Buot usab niya nga makaangkon og kagawasan ng dakbayan sa Sugbo gikan sa mga utang lakip na sa bayranan sa pagkatukod sa SRP. Wa sa malikay nga masagulan og politika ni Rama ang iyang speech. Iyang gipanalipdan ng mga department heads nga gipangkiha og giplanuhang ikiha sa iyang kaatbang sa politika nga si Tomas Osmeña. For that man who is in business of sorrowing, he will have his day, not here on earth, but this day before God. So far of filing cases to ordinary men, employees of City Hall. Why are you doing that? Si Mayor Michael Rama usab ang pinasidunggang bisita sa Independence Day celebration sa Police Regional Office, uban kang Police Regional Director Prudencio Tom Banyas. I am taking this presence of mine with great distinction and privilege, for I've been in government for 23 years exactly by July 1st, but this is my first time to be a part of the independence celebration right here in your home. Mensahe ni Mayor Michael Rama lang sa mga Subuanon karong Independence Day mao nga ang pagkabuot sa kagawasan sa Pilipinas gikan sa mga Kastila, Amerikano ug Hapon dunay mga sakripisyo nga gihimo og gipaningkamutan. Kini mga butang nga gikinahanglan gyapon karon sa matag usa ka nato labaw na sa mga kadagkuan sa gobyerno. King Perez, News 5. Sa Kapitolyo, usa ka simple nga seremonyas ang gipahigayon sa mga opisyal ug empleyado alang sa Independence Day. Apan labing mabulukon ang mensahe sa Vice Gobernador alang sa paghatag og bilis sa pagsaulog niini. Leslie Caminade Vistil, sugin limi. Unang gipalupad kining mga balon isip simbolo sa paghandom sa kagawasan sa nasod. Aron sa pagpasidungog sa mga bayani nga mibuhis sa ilang dugo ug singot aron makabot ang kagawasan. Gihalaran sila og mga bulak nga gipahiluna sa tiilan sa estatwa ni Dato Lapu-Lapu. Kinsa ang labing unang nanalipod sa nasod aron dili mahikawan sa kagawasan. Giagni ni Vice Governor Agnes Magpali ang tanan sa pagpadayon sa pakigbisog alang sa hingpit nga kagawasan kay alang kaniya wa pa kini makabot.
Hangtod karon kinabag-an sa mga Pinoy na ulipon sa nag-ilaid nga kalisod ug kagutom. Wa pa man gyud mahingpit ang atong hangyo no because ang atong pangandoy kagawasan from hunger, from poverty. This is the kind of independence that we want to also to achieve. Mao nga ipadayon nato ang pakigbisog, magkahiusa ta bikay ang inyong provincial government sa kanunay mao gyud na sa dangat among thrust karon ni Governor Junjun. That's why we are reaching out. If you notice, Matod sa Bisi Gobernador, ang hingpit nga kagawasan makabot pinaagi sa pagpaningkamot sa matag usa ka Pilipino. Ang simpleng pagtamod sa mga balaod o mga ordinansa ug ang pagtuman sa responsibilidad sa matag usa mo'y paagi sa pagkabot sa hingpit nga kagawasan ug paghatag og bili sa kasaulugan sa Independence Day. Matud pa sa Bisi Gobernador, usa lang kini sa mga paagi sa henerasyon karon nga makasukli sa mga bayaning ng limbasog sa pagkabot sa kagawasan. I think we should start with small kanang deeds like being a very good citizen. Mutuo ta sa mga ordinansahon, mga even the traffic rules, no? By just behaving accordingly, according to the rules. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Kasamtangan karong gipangita sa mga otoridad ang usa ka lalaki nga nagumon sa ginadili nga drugas. Human niya sunuga ang ilang balay kagabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Gibantayan sa mga kalalakinan sa Barangay Tuyan, Dakbayan sa Naga ang tulog kaanda ng Panimay sa Baneng Amaya. Humanto yung gisunog pasado oras 10 kagabi sa anak sa tag-iya nga si Herlet. Patang, at sa alis man itong pataha, ipareha po tato na nag-isuloy na napugan lang, na nabantayan ba? Giyong nagsugod ang kayo sa unang andana sa maong Panimay, diin nag-inusarang nagpuyo si Herlep. Gidauban ni ini ang mga nagtapok ng mga gamit. May respondi dahil ng mga bombero. Maungawa na makakatap sa ikaduhaw ikatulong andana nga gipabangan. Okay, mamaya pagkandiri na milang niya. Iapa si Miseng Silinga na isunog sa akbang sa Arbis. Kintaw di ako isunog bombero. Nga pagawa sa mo diri akong isunog ang kayo diha. Nasairan nga ikaduha na kining higayon nga suway nga gisunog ni Herlep ang ilang Panimay, sukad nga gingong nagumon kini sa ginadaling drogas. Tuan na namuyo sa Europa ang mga ginikanan sa sospek. Gipangita na si Herlep sa otoridad aron malikayan nga makamugna pa kini og laing kadaot. Ano bala ka doon? Balay. Nga bala ko ginibis yun. Ngunyan dagan man amo tiro sa dakpon. Ryan Sorote, News 5. Giangkon sa MCWD nga dunay nahitabong water contamination sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo, kini gumikan sa putol-putol nga water supply. Matud sa Pag-asa, dunay natalang 5 ka adlaw nga pag-uwan karong buwana ug mitambag nga mas mayong gamiton ng tubig uwan sa tarong nga paagi. Andrea Patenya, Suginlimi. Mipahimangno ang Metropolitan Cebu Water District kun MCWD kabahin sa posibleng water contamination tungod sa intermittent kun putol-putol nga water supply nga nasinati karon nga resulta sa kanihit sa tubig tungod sa dry spell. Mato di MCWD Public Affairs Manager Charmaine Rodriguez Cara, duna silang nadawat nga report kabahin sa water contamination sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga nagpositibo sa kagaw. Iyang gipasabot na tungod kini sa mga tubo nga dunay mga leakage nga nasubmerge sa kanal o tubig baha. Sa panahon nga putol-putol ang supply sa tubig, dunay vacuum sa tubo ug dali ra nga makasud ang tubig gikan sa gawas kay why water pressure sa sud nga makapugong unta niini. Ang atuang concentration sa atuang demand is included ang kanang mga dormitories and boarding houses o mga apartments. Concentrated siya in barangays like Sambag 1, Sambag 2, San Antonio, Camagayan area, Lorega. Gipaybaw sab sa MCWD nga dako kaayo ang pagsaka sa ilang water production deficit karong simana tungod sa pagsaka sa demand sa tubig atul sa pagbukas sa klase sa mga private schools ug colleges. Gikan sa kapin 20,000 cubic meters nga deficit ni adtong miaging simana, karong adlaw miabot na kini og 32,229 cubic meters nga kakuwang. Once manggod mabakante ang imong pipeline and then naglunang na siya og kanal,
or any stagnant water like flood water, there is a risk of contamination. So we're advising our consumers not to drink the water if naa sila mabantayan nga lain nga baho or lain nga color, like dark nga color sa ilahang water coming from their pipes. And we advise them to immediately call the MCWD laboratory to request for a water quality test. Ang Pag-asa duna pay natala nga 5 rainy days karong buwana ug lat-ang kini mao nga way epekto sa mga dams ug watershed sa Sugbo. Gikan Hunyo 1 hangtod 11 duna pa sila natala nga 38 mm nga rainfall, layo pa kaayo sa average rainfall amount for June nga 183.3 mm. Hinuon gipanglantawan nga magsugod na ang rainy season sunod semana. Ang atong onset ng rainy season, so kailangan ma-meet natin yung criteria na ang atong hangin is southwest monsoon. So as of now, transition period pa tayo. Ang atong hangin is east to southeast. Sa normal nga tuig nga way El Nino, Mayo pa lang unta magsugod na ang pag-uwan. Apan karon, bugtong month of June ra ang giban-abanang uwanon ug posibleng makaabot sa near normal ang rainfall. Kung magpadayon ng El Nino, mubalik kini ngadto sa below normal karong Hulyo. Base sa Climate Prediction Center, adunay 90% chance nga magpadayon hangtod karong Agosto ang weak El Nino ug mo-intensify pagyud ngadto sa moderate El Nino. Samtang dunay 80% chance nga mulanat pa kini hangtod Disyembre ning tuiga. Tambag sa Pag-asa nga samtang makasinati pa og pag-uwan karong Hunyo, kinahanglang mahimong creative sa paggamit sa rainwater. Makatulong mo yun para sa conservation ng tubig natin o water. So pwede natin ipunin yung mga tubig ulan, so gamitin natin ito sa ibang bagay. Tulad ng pwede natin panglinis sa bahay. Andrea Patenia, News 5. Mga bagong kahimanan sa Mactan Cebu International Airport ipahimutang sa bagong management alang sa seguridad sa mga pasahero. Gikatakda na usab ang pagtukod sa Terminal 2 alang sa pag-expand sa maong tugpahanan. Mubalik si Andrea Patenia. Your airport? Gipaibaw sa Chief Executive Advisor sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation nga wa ni menos ang gidaghanon sa flights gikan sa tugpahanan sa Mactan padung sa South Korea bisan pa man sa hulga sa MERS coronavirus. Padayon ang siyam ka flights padung South Korea matag semana. Bisan sa Department of Tourism Regional Director Wena Montesilio, mi pahibaw nga way pagmenos sa mga bookings padung sa South Korea. Way nga ikaalarma tungod sa striktong monitoring nga gipatuman sa arrival area sa airport. Kaduha mo agi sa thermal scanner ang mga pasahero ug katong mahibaw ang dunay taas nga temperatura, i-assess dayon sa ilang fast response team ug ipada sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sa laing bahin gisugdan na ni atong Martes ang demolition sa pipila ka facility sa Benito Ebuen Air Base sa Philippine Air Force nga maoy tukuran sa Terminal 2 sa airport. Ang apektado nga mga kahimanan balhinon ra sa kasikbit nga luna. Niadtong January 29 paunta i-turn over sa PAF ang luna ngadto sa GMR apan nalangan kini mao nga nalangan sab ang Terminal 2 construction. Gikatakda karong Hunyo 19 ang groundbreaking apan maghuwat pa sila sa confirmation sa availability ni Presidente Aquino. Duna nay pipila ka mga kausaban ng airport. Gipangwagtang ang nanubra nga mga offices aron mas luwag na ang space alang sa queuing areas. Duna na sa centralized security area alang sa pag-check sa mga bagahe, lakip sa passport scanner aron mas dali ang check-in sa mga international passengers. Ang mga self-service kiosks ilusad ug mga adlaw ug giplanuhan sab nga ipamutang kini sa mga hotels ug pantalan aron didto na maka-check-in ang mga pasahero lakip na sa mga flight status display. One of the main advantages of this kiosk is that we can deploy them in other locations. For example, the ferry terminals. There are a lot of passengers who travel, for example, from Manila to Cebu and then go by ferry to the surrounding Visayas. We want them to have the convenience of being able to come to the ferry terminal, check in, get a boarding pass, and then go to the airport whenever they're ready. And we'd like to look at rolling this out even potentially to hotels, so that even in the hotel lobby, a passenger can actually check in. Karong Agosto, ilusad ang Veripax anang sa dugang seguridad sa mga pasahero. Kini ang usa ka kahimanan nga mubasa sa ticket o mga electronic tickets gikan sa capable nga mobile phones aron pagkuhag boarding pass. Kay ma-monitor na ang pagsingabot sa mga pasahero, di na paabuton pa ang mga late o no-show nga mga pasahero ug malikayan ang flight delays. That tells the gate agents that you've come through security.
Therefore, that cuts down the number of announcements they have to make. You know, you hear them making this announcement. This is the final call for the last 3 remaining passengers. And it's noise pollution, actually. We want to cut that out. Human ang 35 kaadlaw gibana-bana nga mahuman ang renovation sa mga comfort rooms ug ilisan sab ang mga terminal seats. Laing proyekto nga gitarget karong tuiga mao ang bag scan nga maoy mo siguro nga ma-load sa saktong flight ang tanang mga bagahe nga gi-check-in. Karong tuiga gikatakda nga buksan ang direct flights padung United States ug Middle East gikan sa Mactan. Andrea Patenia, News 5. Padayong gisusi sa kapulisan dinhi sa Subo kung nakaabot ba ang drug operation dinhi sa Subo sa babaeng Subuanon nga nasikop dito sa kauluhan kagahapon. Nasayran nga wa sa watchlist ang maong dinakpan. King Perez, Suginliming. Susihon sa kapulisan kung doon na ba'y koneksyon ang usa sa mga dinakpan sa dakong anti-illegal drug operation dito sa kauluhan kagahapon sa illegal drug operation dinhi sa Sugbo. Kahinumduman nga 45 ka kilo sa shabu nga nagbalor og 225 million pesos ang nakuha sa mga operasyon dito sa Quezon City. Taga Lapu-Lapu City ang usa sa mga dinakpan, ang 25 anyos nga si Sierra Lynn Borromeo. Uban niini ang usa ka gilang businessman nga si Garigo nga taga Angeles City, Pampanga. Gipasabot ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga pangagpas lang kini. Kay wa silang watchlist ang panga ni Borromeo. Unang gitanaw nga nakasentro ang operasyon niini didto sa Luzon. Sa kadaghang nakuhang drogas, gitanaw sab ang posibilidad nga dunay koneksyon ang duha ka mga dinakpan sa mga nasikop nga drug lord sa New Bilibid Prison. Bisan ug wa pay na-establish nga koneksyon kang Borromeo, alang kampanyas nga dunay posibilidad nga dunay koneksyon si Borromeo sa mga drug players sa lalawigan. And that may be a possibility if you're talking about possibility. Kasi kung may mga linkages siya dito, he can always do that. Kung ang Regional Special Operations Group Head Rex Derilo ang pasultihon, unang susiyon silang buhatan kung asa unta ipada ang mga kinilong drogas. Duda niini nga dili alang sa Sugbo ang mga shabu. Kung galing maabot sa Cebu, igura sab kining moagi ug ipadasob ang probinsya sa Kabisayan ug Mindanao. Sa pagkasikop ni Borromeo, giangkon ni Derilo nga dunay pipila ka mga pangan nga ilang i-validate karon, nga gitudlong dunay koneksyon sa babaeng dinakpan. Wala na mulutang ang pangalan ever since, pero we are after that arrest yesterday, we are receiving reports already of names, but not that particular name of that arrested person. Maybe the names may be connected to that guy. Unang karon i-establish na ang connections niya through this intensified intelligence monitoring. King Perez, News 5. Ilang shabu queen sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop atol sa buy-bust operation kagabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Nanampiling sud sa iyang gipuy-an sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang Hulagway nga usa sa labing dako nga drug pusher sa maong syudad. Nadakpan pasado alas 11 kagabi si Miriam Ampaso human kini masikop sa buy-bust operation sa giabangan ining palibot sa Bugonvilla subdivision sa Barangay Agus. Kapin upat ka tuig nga gigukod sa kapulisan si Miriam kinsa magsigi og balhin og kapuy-an og kanunay makasibat kun dunay operasyon. Nalocate ang subject sa tabang sa text gikan sa usa concerned citizen nga nagduda sa kadaghan sa mga tao nga musud gawas sa giabangan niini. Atol sa operasyon kagabi, nakuha sa kwarto sa subject ang 130 grams nga shabu nga mobalor og 1.5 milyones pesos, mga halin, mga gamit sa paglipak ug paghithid og shabu. Gingong gikan sa Iligan City ang supply ni Miriam ug sugato nila sa pantalan sa Dakbayan sa Sugbo. Apan duda niini ang kapulisan kay posibleng nagsamok-samok lang kini sa ilang investigasyon. Gikan ma'am kini mga shabu ma'am. Illegal. Kung sama niyo pagkabotore ma'am. Di na ko sila sugat sa per. So I think we will dig deeper sa pagkuha, especially anang ilahang pagkuha sa butang at the same time sa the way they distribute. Nasikop sab ang sinaligan sa subject nga si Jeffrey Casil nga mo'y tigdawat sa kwarta samtang si Miriam ang tighatag og shabu ngadto sa ilang suki. Makahurot og kapin 200 gramos nga shabu si Miriam matag semana. Mao nga gihulagway kini nga usa ka level 2 drug pusher.
Lumad nga taga Salvador Lanao del Norte ang suspect ug tuyong miani sa Sugbo aron mamaligya og shabu. Kani sila itong subject is na nagani sa list pero hindi actually nasa one of the dako siya sa network nila. Ryan Sorote, News 5. 7 ka tawo nasikop sa managlaying buy-bust operation nga gihimo sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu. Leslie Caminade Vistel, Sugin Limi. Gawas sa subject, lakip nga nasikop sa kaidsot ang anak ni ini og duha ka higala atol sa operasyon sa Bukirang Bahin sa Barangay Tisa kagahapon sa hapon. Ang subject mao si Policarpio Montemor alias Gaspar, samtang ang iyang anak mao si Eric ug ang mga kauban ini nga silang Chris Calinia ug Jerome Lasita, kinsa nakuhaan og kalibre 45 nga pistola. Taod-taod nang gireklamo si alias Gaspar sa pagpamaligya og ginadaling drogas, hinungdan nga gipahigayunan og operasyon uban si Tisa Barangay Captain Philip Zafra. Ang panimay sa subject, dunay sama og watchtower, diin makita ang mga taong magpadung sa ilang dapit. He divulged ganiha nga ang iyang amo is from Muntinlupa. Taga-kanan siya diri sa kuan. Kani si Gaspar? Si Gaspar. Ang ato lang is imo makita nga sila nag-operate gyud sa remote gyud nga area, no. Daghan magunig agian siya, whether agion mo sa sunflower, dos or dili sa Baylaom, no. Yan sila sa taas ni mutang, ya way access sa mga sakyanan, so makita na gyud mo mga tao. So nanatay mga lista ni hopefully sa follow up operation. So kinsa na maligya gid ani sir? Ada pikas bay. Siya man maligya. Kinsa na maligya? Kani sila, siya. So dili ikaw. Dili ko maligya. Natug man ko pukaw ko ba. Asa ka kaya ang akong pangalan ko tulo kay ako yung maligya. Asa mo ka nang human na imong armas? Asa ka nang human na? Dinira ko silingan ra ba dito bus. Ano mo tira sa kanay imong armas? Di ko pa ko tira jugo. Dipilsa na nang una lagi minan kanan na ako kontrahan ko. Samtang pasado alas 5 sa hapon, nakuhaan sab sa mga binultong pakete sa gituang shabu ang subject sa buy-bust operation nga si Jeffrey Nieva Mortiga. Nakadawat og text message complaint ang Marigondon Police kalabot sa pagpamaligya ni Mortiga og ginadiling drogas. Diin lakip sa iyang mga customer, mga tinun-an. Nasikop sab ang bata-bata ni ini nga si Rico Bakluhan ug ang nipalit nga si Jimwil Bilila. Mo balor og di mo minus 200,000 pesos ang kantidad sa nakuhang shabu. O sigon sa mga kuan sa taho, mga estudyante po ang ilang kuan ilang biligyan o kutob sa mapalit pero kung nagipili kay nga illegal kutob sa ganahan mapalit nakatutol nila ina nang biligyan po. Naamos. Nadara sa ganyo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Dead on arrival sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka retired police nga gipusil kagabi sa Maidan V. Rama sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Gituwang dunay na kontra ang biktima netong anaa pa kini sa serbisyo. Mobalik si Leslie Caminade Vestil. Igo lang ni palit og numero sa swerte si retired police Crisologo Tabares pasado las 7 kagabi sa Maydalan V. Rama dihang dunay lalaki nga miduol kaniya og kalit nga namusil. Midagan pa ang biktima paingon sa pikas apan nahagba kini sa tunga-tunga sa karsada. Apan gisundan kini sa mamumuno kinsa do na pay laing kauban. Ilang gitabangan og pusil ang biktima nga moy hinungdan siyang kamatayon. Primero ako lang ko naman ko kay giwaywa duha ka buto. Dahil nilakaw siya. Nagbarag-barag diha gitiwasan. Oh, yan ako nakita niya nahigda na siya. Pagkatiraha ba. 7 ka empty shell sa kalibre 45 ang na-recover sa kapulisan sa crime scene. Sawa pa moritero ni atong tuig 2012 na destino kaniadto si Tabares sa Criminal Investigation and Detection Group usa ni gibalin sa Mindanao og militero. Usa sa mga gisubay karon sa kapulisan ang posibleng dunay naglagot sa biktima dihang anaa pa kini sa serbisyo. Mao lang na among subay-subay og kung saan yung matraso niya, di ba na yung pantidrugas ka, kung saan ang mag-investigar pa may partayana. Marelate pa sa nato, sir. Leslie Caminade Vistil, News 5. Napaig ang 4 ka buwan nga bata nga gibiyaan sa iyang amahan nga midagan dihang nasunog ang ilang balay sa iyo kaganihang buntag. Suway pa nga gibalik aron luwason dihang makaamgo nga adunay kuwang sa ilang pamilya apan midako na ang kayo. Ray Pasaporte, Sugin Limin.
Nagsugod ang sunog sa panimay nila ni Evelyn Paraguso sa Barangay Luriga, San Miguel. Matud niya, ang sunog nagikan sa kwarto sa iyang anak nga si Ryan kinsa natulog uban sa 4 ka buwan nga anak niini. Nga naimutang sa ikaduhang andana sa ilang gipuy-an. Daling nidako ug nikatab ang kayo sa kasigbit nga panimay. Tungod sa kayo, naalimungawan ang natulog nga si Ryan ug nabiyaan ang anak niini nga si Giancarlo. Suway unta gibalikan sa iyang anak ang masusuapan. Dako ng kayo. Ipukaw naman lang itong nasa taas niya. Pagkuhan niya na, nalimungawan sa tusiyan, ninaog niya, nabalik na kaya bata, nahibilin, di na mada. Amo ka matngon lagi kay. At amo pa pagmata na ko, nalimungawan ko ba? Ako ka ba, nga lagi tupad. Napaso ang lapalapan ni Ryan sa iyang pagsuway ug luwas unta sa iyang masuso nga anak. Kagabi, gihatod siyang manghod ang bata sa ilang kwarto ug kaganihang buntag. Nagtuo siyang gikuha na ang bata. Sa ikaduhang andana magkatulganan si Ryan uban ang iyang asawa ug duha ka mga anak. Apan kagabi, mibuwag ang iyang asawa ug duha ka anak ug didto kini matulog sa silong sa ilang balay. Okay. Kami naman dito sa taas, nahilak man akong anak gabi sir mo ni naog ko sir again. Mutapay mo dyan sa iyang papa. Muto pagnaog din. Katulog ako anak ito silong. Dito na lang sa ko natuog. Nakita na to dito no, giulat na lang nato ang kaning PNP Sopok para mo kuan sa katong remains na dito sa sulod. Ang 4 months old nga bata, sir? Katong 4 months old nga bata. Na-registered sa kwarto, sir? Ni-collapse man ang second floor niya. So katong iyahang gigdaan nga katre, natagak dito, kita nato ang kuan. Pinakapanimay, sir? Napulo ka balay ang naugdaw. Matud sa fire department nga ila karong gisubay nga diferensya sa kuryente ang hinungdan sa sunog. Si Mayor Michael Rama niingon nga andam mutabang ang city government sa pamilya sa masuso. Dugang sa mayor nga kinahanglan sutaon pag-ayo ang hinungdan sa sunog ug nagplano nga palapdan ang dalan sa maong lugar. The steps have already been taken. The measurement has already been established. The more reason now we cannot have another kid dying because of difficulty of the area. It is different from the Luriga that had a fire. But we already have identified that area. That I wish from the new paradigm, from the paradigm shift that I would like now to officially bring to all of you, that reblocking, widening should not wait for City of Cebu. Ray Pasaporte, News 5. Gikonsiderar karon ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang pagparilibo sa hepe sa Carcar City Police kinsa nagatubang og sumbong kriminal ug administratiba human pasanginling nangabit og minyo nga usa ka non-uniform personnel. Subay sa complaint affidavit nga gisangat ni Ronald Albiso, una niyang pagduda sa relasyon sa iyang asawa ug ni Police Superintendent Chudolfo Manapad mo ang nabasahang panagbinayluay og text messages nga sama sa usa ka manag-uyab. Tigdugay na sab mo uli ang iyang asawa nga si Jenica kay kanunay kining mag-overtime. Hantud nga niadtong Abril 29 nasakpan sa bana nga nagkiss ang pulis ug ang iyang asawa sud sa sakyanan gawa sa ilang panimay. Gipablatter dayon sa bana ang insidente ubos sa grave scandal sa Talisay City Police Station. Tambag ni Banya sa kapulisan nga likayan ang maong sirkumstansya. At saka yung asawa. And they both denied the accusation. But you will not tolerate. Happy Independence Day, Attorney Georgia. Happy 117th. Yeah. 117th. Yato sang batiyon ng atong mga atleta to aron dito sa Singapore nga ni Salmut ni Southeast Asian Games. Yes, what a proud moment for us also for winning. Yes. Katong mga divers and mga Kita ka atong diving synchronized, no? Yes. Nag-una ang buko-buko. But that's okay. At least they tried their best. Pero nasa nabali ang flag. Yeah. Is there an explanation for that? Ambot na ilang gisuwayan na explain pero wag gid siguro mayong explanation ug nabali ang flag sa Pilipinas, no? Sa international stage. We should be very particular about that next time, you know.
bantayan yun sige. We wish them all the best, Attorney Georgia, Good luck. and bring home the bacon. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!